ito guys. Pwede din hanging. Ito, ganda din siya. Try natin kung matanggal. Pwedeng hanging. Ay! Ingay dito. Yan. Tatanggal siya. Ayan. Ang ganda. Si mother, nanguha ng kahoy. Sakpan na punta na eh. Muha tag sagon. Kunin natin to guys. Lagay natin sa paso. Oh yeah. Yeah, fern. Ingay. Actually, ang dami. Wala guyod anak kay dili maguyod. Dili maguyod kay ngano. Daghan ay guyuron eh. Una lang na akong dalo. Ay, dito, anay nindot na, kuan? Manay nindot na sagbot dito, oh. Ito pa dito. Ayog kanang pilo, ah. Kaniyo nindot. Ayun, maganda. Bakot. Ang ganda tingnan. Oh, may mga bato-bato. Makaninindot kayo. Paano kaya ito tanggalin? Daghan og lamok. Palibot ga. Ang hirap na nani. Yan, ang laki.